Ladies and gentlemen, Sinalug National High School's Picture and Dance of the Tribe People. Sinalug, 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 panahon sa Manila, mga Muslim, Sumano, Kristiyano, nagkahiupusan.
Pasalamatan ang umahon, umahon, ng tumatalon. Pasalamatan ang umahon. Pagka-singer ni ate, go ka. Go. Kaaway na lungsod sa Zamboanga del Norte. Diin nagkahiusa sa pagpuyo ang tulo ka grupo nga magkatawhang salugnon. Ang mga Kristiyanos, Sosyalan. mga Muslims, o humads Pero na mga Sumano. naka-cordillera siya. Mao kining gitawag nga the Tri-People Town. Bisan pa man nagkalain-lain ang ilang tinuhuan, tradisyon o kultura, sila nagkahiusa sa pagpalambo sa salog. O mas gihatagan nilang tagumpili ang kalinaw, panagkait o gugma isip sa lugnon. Apan sa tuig 2020, midagsang ang pagsulay ng pandemya sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. O nahisugamang ang tribe people sa Bicoyanap nga pagtakot-takot sa sakit. Maskin pa man gasigi o lockdown o nagkalisod pagpanginabuhi sa bagong normal na ang salugnon, wala mawani sa paglaom. Hugot na ko sinuon nga nagpinabangay. Kauban ang mga health workers at frontliners sa pakigbisog pagsanta sa COVID-19. Uban sa hugot nga pag-ampo pagsalig sa labaw paganggaw sa kalitasan. Busa mga kaigsunan, atong mga saksiyan karon ang dasig ng mga kabataan sa Binone National High School. Gikan pa gayon sa Kabukiran. Buong mosalmog sa Sinalug Festival. Isip ang iglabigit timbaya sa kasulugan sa araw ng salog. The Tri-People Town!
Ha? Mura man siya. Dami nilang instrument. Ang dami nilang instrumento. Dami nilang instrument. Actually, in fairness, Naka-update nila guys. sayang. Ayun di ay ito. Sayang, sayang. Bonggang music.
Sa mga mangga. Maawa ko sa mga sa efforts ng iba. Nakulangan sa ano, sa... Mga grade 7 pa yan. And now we are down to our last entry, our last contingent. Get ready for another treat and another epic performance. Here to defend their title, the 2017 Zamboanga Hermosa Festival champion, 2018 Zamboanga Hermosa Festival first runner-up, and our second time Sinalug Festival defending champion. Ladies and gentlemen, contingent number 5, Bagong National High School! Ang salog usa ka gamay apan progresibong lungsod nga ginangkuban sa tri-people, ang Subano, Muslim o Kristiyano. Sa daghang katuigan, ang mga salugnon malampuson ug malimpayon sa atong mga kasaulugan. Apan sa wala damha, naabot ang COVID-19 ug kitang tanan naapektuhan og dako sa hulga sa pandemya. Sulod sa kapin duha ka tuig, ang mga katawhan sa salog nagmaligon taliwala sa pandemya ug uban pang mga pagsulay. Ug mibarog pagbalik pinaagi sa gugma ug panaghiusa sa matag usa ug labaw sa tanan pinaagi sa hugot nga pagtuo sa atong labang makagagahom.
Duyog sa pagsaulog sa ika-63 na kasumaran sa lungsod sa Salog, ang Bakong National High School mupahigayon ug pasundayag nga nagpakita sa atong pagtinabangay, paghigugmaay ug hugot nga pagtuo aron makabot ang kanunay, lunhay ug tinud-anay nga kalinaw. Luwas nga pagpanginabuhi ug lig-on nga katawhang salugnon. Atong sugaton ang ikalimang mapasundayag, ang two-time defending champion sa atong Sinalug Festival, Bakong National High School. Inabagan sa kaitasan, nagkahiusa sa lambuhan.